ang desire mo basa. Una nga, hindi ko mutuan ang moingon istorya bang ang Bible, ang pagbasa ng Biblia makabuang tungod kay daghan hinung kong nakita realidad sa itong palibot karon buang kaniadto pero sa dihang ibasa sa pulong sa Ginoo natarong gyud nung kinabuhi mga mao ning mga tawhanan ang mga bold kaayo muntag bold na bang grabe kaayo dili ni sa basta-basta igo sa BBI tungod kay sila experience man nila dili makuan mo na nga usa lang ko sa mga bunga sa mga buang kaniadto nga nahimong tarong tungod kay nakadungog dibasa sa pulong sa Ginoo una nga mao na sa ang realidad usa sa mga kana bang persecution o pagsulay nga agian sa tao sa diya makadungog na sugod na gani kag pangalagad o musugod na kag paminaw sa pulong sa Ginoo musugod na kag ka-interes sa mga butang nga iya sa Ginoo ang kasagaran ang palibot tanawon ka as lahi oh na po ni sila mga lahi mga lahi kasagaran nga word lahi og tinuuhan unsa man yung gituuhan ano nga lahi man ni murag nga na ba nga kani mga tao sa itong palibot nito ang punas Ginoo o niya kani mga tawhanan nito ang pus Ginoo galing lang sila kana bang ila lang yung gi-apply mao man ni siya ang kalahian ang uban nito sa Ginoo sige ra kadungog labay ra man pud wala bagi kinabuhi kay mas ganahan na gid sila nga sila mo magbuot sa ilang kinabuhi di ba atong gisgutan ron God-centered life pero doon na po mga tao nga sila gid may sentro muna nga di gid sila ganahan manginas pulong sa Ginoo tingali wa pa pud gikapoy wa pa pud gikapoy sa kinabuhi ba wa pa gikapoy sa kinabuhi pero ako niabot gid sa panahon nga gikapoy ko sa kinabuhi sige balik-balik sige balik-balik pero tungod adto mo desire the rest is history kung mao ni ako karon mao na siya nga dunay upat ka klase na kasing-kasing nga dili upa di na ilisa ra kong kasing-kasing upat ka klase nga tao nga pulos ni makadungog ug nakadungog sa pulong sa Ginoo kay pulos man na itsahan og dinhi og dinhi dunay tiba dili madinawaton siyempre wa gyud matuan pwede nga laminaw pero wala ra ang hunahuna ba sa gaya pud sa una. Ikaduha, madinawaton kaayo. Sa sulod ba, kana bang nay something sa sulod nga lipay kaayo. O gani, ganahan kayo nga magbalik-balik pa o magsikadungog pulong sa Ginoo. Pero mao lagi, akong palibot, di man malikayan nga kung nakita na ka nga mulingkod ka nga naay nag-share og pulong sa Ginoo o lahi ka. Lahi ka. O persecution ang tawag ana unya. O na hinay-hinay na. Layo distansya kay ay di ko na persecute. Doon ikatulo nga tao nga nakatulog yun kay natanong man siya baga-baga nga yuta pero mao lagi tunokon man ang ipasabot ni Lord sa mga tunokon kana bang mga panginahanglan ni kinabuhi ang imong desire para sa Ginoo gidaog sa imong tinguha sa mga material nga butang kalibutanon nga mga butang dunay mga tao gyud ingon anak kay bao gid sila nga sakto ni kay bao sila nga maayo ni iyang gibuhat maayo nga makadungog sa pulong sa Ginoo nga kay bao sa siyang sulod nga mahinudanon kay ni makaayo niya ang pulong sa Ginoo makaayo niya nga kana abang mosalig sa Ginoo pero mao lagi gidaog lang sa panginahanglanon gidaog siya sa mga material nga butang una nga wa gid gyapon katubo wala sa kabunga pero kani ika-upat sa klase kayuta kadto ni nga nakadungog gidawat gyud nga mapaubsanon ang pulong sa Ginoo nga i-survive mas gipili mas gidesisyonan ba nga Lord anak mo musalig ko nimo kaysa musalig ko sa akong kaugalingon Hesus mo ni mga tao nga sama sa akong gibasa sa bingay nagmabugaw ang kinabuhi gani 30 ka pilo 60 ka pilo gatusan ka pilo meaning niuswag sa kinabuhi ug dili lang material niuswag materially niuswag spiritually tanan nga area sa kinabuhi ug gani apil sa karakter kay hinay-hinay na usab nga kung kaniadto maldito maldita na usab ang kinabuhi na usab ang kinaiya hinay-hinay ba nga namunga sa kinaiya sa Ginoo mo ni siya ang God-centered life ang pinaka evidence ang usa ka tawo ang nakasentro na ang Ginoo
makita mismo ang kinaiya sa Ginoo. Dili man siguro magic pero hinay-hinay ba nga musibaw. Ang Dios gugma man makita ang gugma nga gikan nimo. Ang gugmas tao ingon ani, gugmaon ti ka kung magtinarong ka nato. Ano gugmas tao? Si gugmaon ti ka kung di ka magpabadlong. Pero kung magpabadlong ka, pero kung dili ka mosunod sa kung gusto, pahawa. Mo na sang gugmas tao. Pero ang gugmas Dios, higugmaon ti ka bisan unsa ka pa. Higugmaon ti ka bisan kinsa ka pa. Higugmaon ti ka bisan unsa pa imong kagahapon. Bisan unsa pa imong karon. Mo ang gugmas Dios, meaning way pipili. Mo na siya ang kinaiya, usas kinaiya sa Dios nga hinay-hinay musibaw nato. Kana bang makamauna kang mupailog, makamauna kang mupasensya, makamauna tang mupasaylo, makamauna tang maluoy. Kana pa lang daan ng kinaiya sa Ginoo. Grabe na kay na siya nga kung kaniadto sulngon ka diri silingan unya marites dayon sakay ko dayon karon dili na matubay kung sa kaniadto